sino tatong kinabuhi oy? Mali pa yon ta. Akong gi-share gapon. Unsa may meaning sa joy kung naa ka sa naa ka sa Ginoo? Unsa may meaning sa joy kay kung naa kay Ginoo, mali pa yon maka joyful maka joy. Dili ako ngalan. Kung J, Jesus. Sunod others. Muna among gi-explain sa ila. Mo nang ni Amiron. Kay kamoy among giuna. Tiyaw ni mo makadungog kanya na ikaw giuna. Ikaw gi priority. Kung imong giuna ang others for the cause of Jesus Christ, it means that you are bringing the light of Jesus Christ. Mo na challenge ginato mga igsoon karong panahon na. Kay taas nagkataas gyud ang demand sa darkness tungod kay ang population is growing. Unya gamay ray niadto sa harvest. So there is a high price for us because the demand is high. Okay? Then we have light requires a source. Nagi source ang light bisag sa kalibutanon nga understanding mga igsoon. Dunay source. Karong panahon na ang popular karon gitawag na nato og renewable energy. Nindot kayo kay 2020 renewable. May kag renewable it means that it is a power or it is a light that is less carbon, less hazards to people. No, kay ang original nga source of light kay katumang mga ang ato diri mga makina man unya dunay diesel. Unya ang diesel kung imo pandaron ang makina, no? This kind of light source is environmentally friendly. So naabot na lang renewable energy, usa ni ana ang gitawag nato og ang una gyud is hydroelectricity. And it is being regulated and managed by the Department of Energy for our country as well as the Energy Regulatory Commission. When it talks about light. Sunod nga renewable energy, doon na tayo gitawag og solar energy. Gikan sa adlaw. So walay carbon. Walay carbon nga naman. Wa may mo andar nga makina. Diretso man gikan sa kawan. Munang lahat tayo mga solar, even our church naani sa solar power generation. Unsa may source natong Kristohanon? Ang number one natong source mga igsuon ang atong God the Father. James 1:17, please open James 1:17. This is our source of light. Munang di ta mabalaka magdala-dala sa atong suga sa kalibutan. Tungod kay nindot kayo ang atong source. Nindot kayo ang atong source. James 1:17, I will read. Every good gift and every perfect gift is from above. So ang source na to. And cometh down from the Father of lights, with whom is no variableness, neither shadow of turning. Wani brown out ang atong source sa atong light. Wala sa ni siya power. O sa nga na kanang fluctuation. Wala power fluctuation. O sa hay kung init, kung ting init, doon naman tayo power fluctuation. Kung ang atong source is hydroelectric, kaya ang tubig, muhinay man. Kung ting uwan sad, ang atong source sa power, mo fluctuate sad kung ting uwan, ano man. Kaya solar man ang atong renewable energy gigamit. Pero kung ang atong source, ang atong amahan o si Jesus Christ, walay fluctuation. Muna ang Bible na ingon, there is no variableness. Walay may tabo. It's perfect light. Ya, ngano mabalaka pa man ta? Nga atong dalon ang light. Nga klaro naman kaayo nga ang atong source. Comes from above. Unya walay variableness, unya walay brown out, walay turning out. So that's again a challenge for us. That's again a challenge for us on the responsibilities that God has offered to us. And I accepted that offer as a great privilege, mga igsoon. Kaya di ba tanan, gitagaan na yung responsibility. Kisa may gitagaan na yung responsibility. Kitarag yun, ngaluwas. Tungod kay nakasabot naman ta, ngano nga giluwas ta.
wa man ta atong nasabtan, wa man ta giluwas ta kay paghuman nga giluwas ta, okay na ko, langit naman dyan ko. Maglingkod na lang ko. Minaw na lang ko sa Sunday school. Usahay og naay adtuonon nga kuan, sige lang susunod Domingo na lang, naabitan ng Sunday school pirmi. Ang simba naabitan na pirmi, nya kaning akong adtuon, wala man ni. So that is now the test of our priorities, no, in life. Whether we will do first the be the light, which the light source is God the Father and the Lord Jesus Christ. Psalm 27:1. Palihog tag-abli. Palihog tag-abli. Psalm 27:1. Psalm 27:1. The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? The Lord is the strength of my life. Of whom shall I be afraid? Ganong ma-fear mata sa akong salvation? Ang atong fear, mga igsoon, para nako sa akong kagulingon, ang fear nako kung dili nako ma-share ang salvation, muna'y fear nako. Kaya nga naman, gitagaan ta, unya, wa na to magamit. NPA, non-performing asset. When we are given something, that is an asset. Unya, og di nimo na gamiton, what would happen? Sa business na siya, non-performing assets, i-discard na siya, ano man. Nanaalihan niya, wala'y gamit. So muna akong kahadlukan, nga gitagaan ko sa Ginoo o kaluwasan, unya, nganong di man ako gamiton? Nga this is an asset. This is a good thing, nga gihatag nako. So it is a challenge for us that ang salvation nga gihatag nato atong i-share. Kaysa nag-share may sa Sulwining dito sa area o sa lugar, amo mainon nga. Ginahan na dahimi o kamiray mo atos langit niya, kamo. Kamo di ay, o di mo kadungog. Di mo katos langit yun. Amo ba sir? Di mo katos langit. Oh. Di mo lang makasabot sila. Bitaw, no? So salamat nga gitagaan tag salvation. Muna nga, there are only few nga gihatagan og salvation sa karong panahon na, mga igsoon. Mao nga, this asset, this very important asset, we should use this, dili ni mahimong NPA ni. Non-performing asset. This should be a performing asset. That's why we are always challenged that mga bigitagalag kay kuman. Kaning simbahana nga gi-establish sa ni Jesus Christ, pasalamat si kog maayo. Pasalamat kog maayo ni Dr. Gisalba, atong pastor emeritus. Ngano? Because he is diligent, obedient, and faithful. Kay kung siya nga pastor nga gi-assign diri sa atong church nga gihimo ni Jesus Christ, kung di pa siya diligent, di pa siya kanang faithful, ambot og asa taron. Ambot og makatilaw ko aning ginabuhi akaron sa gasya sa Ginoo. Pasalamat ha sa Ginoo. Pasalamat ha. No? Pasalamat si Kus Ginoo gyud nga nahitabo ni mo na nga sa atong pagpasalamat, atong ihatag ang atong nadawat sa Ginoo ngadto sa uban. Ngano man? The more the merrier. Adto ta sa langit padulong nindot kaayo kung tuwa ta sa langit. Unya mga igsoon, kaning mga least privilege sa unsa ni ang Bible nag-ingon nga blessed are the poor. Blessed are the poor. Ngano man? Ang poor makasabot sa dayon kay makarelate pa sa dayon. Makarelate pa siya. Pero kung masabta niya nga temporal lang ang iyang kinabuhi dire, like sa ilang sitwasyon dito, ang iyang balay, luoy kayo, way klarong tubig, baho kayo. Pero makasabot pa siya nga, wa ni kaso kay temporary rani. Ang importante nga maluwas na ikaw, ano man. John 14:2, in my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you, I go to prepare a place for you, and I go to prepare a place for you, I will come again and receive you. From where I am, there ye may be also. Masabda na nila mga igsoon, i-open nila ang ilang heart. Mao nga ang Holy Spirit will enter into their heart, and they will accept
and receive Jesus Christ. Muna nindot. Pero huwag mo anto dito, huwag mo anto sa mga pobre. Muna nga akong group na ko, akong giingnan. Kita, mo anto ta sa field, kinahanglan nga kuanta, kanang hygiene ta ba? Oh, nutbras na maayo, siguro na to nga itong baba, dilibaho kay, mingon na ba na mga tana, pananglit, mamatay ka karon. Nakibalo ka, kung asa pa doon imong kalag. Kanya, baho itong baba. Patay ka na yun. Di ba? I tell that the group, ikaduha, we should be time conscious. We should be time conscious. Nga naman, kay sila, ang atong kompetensya, naapod to'y modus ang atong ang kaaway na to. O, nari kaaway na to. O, magdugay-dugay ta, adto sa area, magdugay-dugay ta, adto dito. Pag-abot na to, wana, nakuha na slain. Imbis kita'y gatudlo, nakuha na glain. Unya, o magdugay-dugay ta sa atong oras, ang atong naabdan, dili na nga nagmata sila, ang atong naabdan, wana, nag-inom na, masayong nga nag-inom. Lisod na pagsulod. Ikaduha, nindot kayo kung muapil taaning bandwagon of going to the area, kaya nga naman, mapaloap na to, unya makasyerta, unya makita gid nila, unsa ka-importante di ang pulong sa Ginoo. Kaya tiyaw ni mo na kay trabaho, God. Kaya balo sila na kay trabaho, pero giuna ni mo sila. O, ikaw na mo yung makasabot, be. Di ka ni mo, ablihan ni mo kasing-kasing, aron maminaw ka sa pulong sa Ginoo. Pero our problem is, ang problem ako nato, gamay ray mo appeal sa supply. Gamay ray mo appeal sa supply. That's why I always encourage every Christian na join our bandwagon in order the supply will increase and we can cope up with the demand. And the price is good when we can cope up with the demand. Amen? I hope. Muna itong panglantaw karong unsa na karong 2020. Ang atong pagsik sa kingdom of God, muna itong unahon yun. Muna i-encourage na to. Sa akong pamilya, muna akong ihangyo yun pirmi. Muna akong ihangyo pirmi yun. Nga nakita gin ako, yung na-experience nga kung unahon na gini mo ang kingdom of God, there you are, nagyod. Blessing yun. Kay tinuod man ang last Bible. That's all truth, what is written in the Word of God. Sige, ingon niya, and all this thing shall be added unto you. Kung unahon lang yun. Pero usahay kita, namatay kinaiya nga, usahay, di ginato unahon. Okay? Light requires a source, and the second source is the Word of God. The Bible is light. The Bible is light. Psalm 119:105. Atong ablihan, atong basahon. Psalm 119:105. Thy word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. The word is a lamp unto my feet. Maglakaw man ta. No? Di mata mo sa kaig MRT. Maglakaw man ta. So sa atong adlaw-adlaw nga paglakaw sa atong kinabuhi. Kung anaa ka nato ang pulong sa Ginoo kanunay. Maglakaw ta nga malipayon ug sakto ang atong paglakaw. Nganuman, in the word of God, sige remind. That's why mga igsoon challenge nato. It's not enough nga ato nang na-share ang pulong sa Ginoo, naluwas na siya, nindot pagyod nga atong i-take care ang katong naluwas, atong i-reach out. Atong bisitaon, paghuman kay naluwas na, Bible study na dayon. Nga naman, aron nga mo grow og mo mature. It's not enough nga, pag-save niya, okay na, save na. Atong iampo sa Ginoo nga by His grace, atong mapaluap. Unya nanay Bible study, kay nanay Bible study, nindot naman kayo kung nanay Bible study, kay ma, dayon, ma-disciple pa. Dayon, ma-invite na ni mo nga, muari sa church. Kaya nga naman, ang tanan nga blessing nga ihatag sa Ginoo,
dili na mugo directly sa Kristohanon. Iagi na sa iyahang church. Then ang church na mo'y mo-distribute ana. Ganong iagi man, o dili iagi, di na lang siya mag-establish o church. You get the connotation of that? So, tanan na to nga Kristohanon ta, tanan na to nga mga buluhaton noong sa diha, kinahanglan nga mo-agi sa church. Because the church of the Lord Jesus Christ is the headquarters. All blessings, all trials, mo-agi sa iyang church. Muna itong hinumduman for New Year 2020. Okay? Then I have now, ako sa basa, it is vital then that we read, study, memorize, and meditate on the Word of God so that the light of God can effectively shine both on us and through us. Basahon, kung mahimo, memorizeon, ang memory verse, unya, pag humag-memorize, nindot og atong kinabuhi. Unya, ato pagyud nga, ishare. Atong ishare. Kaya kung atong ishare, mahimo natang, be ye the light of the world. Be ye the light of the world. Proceed ta sa last topic. I have here some suggested, recommended reminders and envisioned priorities for 2020. Ako nang gihimo ning suggestion, number one, para ni sa akong pamilya. Pero ako sa ning i-share ninyo. Basin, okay mo ane. No? Number one is, separation from that of the world. Separation from that of the world. Unsa man ning separation from that of the world. Ato tayo ni sa 1 John 2:15 and 17, na adina kasagara ang last. L-U-S-T, last. Dili L-E-S-T, L-U-S-T, last. Last of the eyes, last of the flesh. The pride of life. Mutong ngayon kung hapon nga, salamat Ginoo nga, ang akong sinina, dahil nga pag-uog akong pahumot, wala na ko gi-intend nga ato sa SM. Kay kung ato na ko sa SM, din, pasikat naman ko ani, bagong sinina, niya humot pag kayo. May salamat Ginoo, kay diri ko gidala nimo sa baho nga lugar. So ang kahumot mo humot jug maayo. Kay diyaman ko sa baho nga lugar, pero baho ni nga lugar, pero imong gipangga ni Ginoo. Tungod kay nagpadala kag mga tao nga aron kining mga tawhana masira ni unya imong luwason Lord Jesus Christ. So nagpasalamat jud ko gyud. Mo na nga di gi ko kapugong nga mura ko makahilak na adito, pero ang di ila ko mapugngan nga akong isya ninyo aron nga mo join mo na mo, mukuyog mo na mo, mo-challenge ko ninyo nga mukuyog mo na mo. Nga adto ta sa lugar nga gimahal sa Ginoo. Ang lugar nga gimahal sa Ginoo, kadtong lugar nga less privileged in terms of material things. But they are rich, their heart is rich in terms of opening their hearts and to listen the good news of salvation, and the Holy Spirit will surely save them. And that's the happiness of the Lord Jesus Christ. And that is also the happiness of the church that He is building, that He is establishing. So, usa na siya mga igsoon sa suggested and recommended challenges and reminders for us. Number two, primacy of God's worship and service. Primacy. Seek ye first the kingdom of God. Ako ninyo sa kagalingo sa nagampo ko, Ginoo, salamat kay New Year. Nanapokoy additional nga kinabuhi. Nasayod ko Ginoo nga ang additional nga kinabuhi. Taas ang atong kinabuhi kung kita nagapadayon sa pagservisyo sa imo Ginoo. So akong gina na akong pamilya, atog yung i-goal nga ang primacy nato ang iyagid sa Ginoo. Total klaro man na kayo, and all these things shall be added unto you man. Wa na koy problema ana. Sa grasya sa Ginoo, salamat nga nakuha ako na. Sunod, pleasing the Creator, Savior, and Comforter, not unto men. So kung mahimo, akong gina na akong kagalingon, ayaw do, paghuna-huna sa iyong kagalingon, kay wa ka kung wala ang Ginoo. Ikaw do, luoy kay ka do, kung wa ka maluwas, luoy kay ka.
wa gigay ka panghambog. Ya, kung ina kung kuglingo sa may, unya, unsa man di angay na kong buhaton? Ang angay nimo buhaton do. In everything give thanks. Kay tungod sa Ginoo, nahimo ang imong kinabuhi nga ingon ni ana. Mao nga kinahanglan ka nga magtamud ka sa responsibility nga gihatag sa Ginoo nimo. Number four. Letter C. Be a loving husband and be a submitting wife. Daghan karon sa kalibutan bisag kristohanon gani. Daghan karon nga ang asawa mo ay magbuot. Oh, ang asawa mo magbuot. Unya ang banasad magpabuot rasad. So, atong basahon ang 1 Timothy 2:9 and 5. Kanya lang akong last, akong i-dugang ko gamay. 1 Timothy 2:9 to 15. Abli, palihog, abli. Abli, bana o asawa? Abli. Akong basahon. In like manner also, that women adorn themselves in modest apparel, with shamefacedness and sobriety, not with braided hair or gold or pearls or costly array, but which becometh women professing godliness with good works. Let the woman learn in silence with all subjection. But I suffer not a woman to teach. Mga babae, asawa, ayaw tudluin ninyo inyong bana. Bana, higugma ang imong asawa. Usaon ako sir, pagpahigugma sa akong asawa, ayaw o tagaig panahon ang asawa ni mo, may mutudlo ni mo. Muna'y paghigugma sa bana, sa asawa. Ha? Nor, kaning word ha, mga igsoon, mga babae ha, nor to usurp authority, muna'y bugat nga word nga akong yung i-share ninyo, usurp. Usurp means to take away. Ang responsibility sa bana, ayaw ko ha. Kaya kung ikaw asawa, imong ma-usurp ganin ni mo ang authority sa imong bana na makahimo nyo ka diri sa verse number 9. Ang unang atakihon sa atong kaaway ang modest apparel. Ngano man, wala may mubadlong ni mo. Day, ano mo buong magagsinina? Day, klaro kayo mong barikos, day. Ay, paghilom niya. Paghilom niya, ayaw kapil-apil niya. Niya ang bana, hilom sad. Oy, kitang bana, atong basahon ng 1 Timothy. O ang Ephesians, nga naman, gitudluan tang bana nga atong higugmaon ng atong asawa. Asawa, palihog. Ayaw tawulog i-usurp. O doon na kay chance nga i-usurp ni mo ang authority sa imong bana, basa. O dili, ingna imong bana nga doon, mag-Bible study ta doon. Ang ato karong reference doon, 1 Timothy. Chapter 2, verse 9 to 15. Muna yung usa, mga igsoon, nga atong bantayan. No? Kaya ang Bible, klaro kayo, nga dili ang asawa mo'y mutits. Ang bana. Kitang bana in taon, palihog. Atong buhaton ang atong pangsyon. Atong higugmaon ang atong pamilya. Love. Kaya mo may gingon sa Bible. Usaon na to, pag love, we will do our responsibility. So, ang magingon nga, manimbata, ang father gina nga. Tiyaw ni mo, ang mother mo yung maingon nga, manimbata niya, makasayo ka ta, o ang mother mo yung magbuot nga, manimbata. Diligyo ka sa'yo, nga naman, daghan pa kayo, nus-nus, dugay kayo mahuman. Let you ka. So, muna nga, nakakonclude ko nga, usahay di ay, muday na yung maliit na kayo, basin o, ang asawa mo ay, kuwan ane, mo ay, commander ane, commander in chief. Dili ang bana. Kitang bana, kitagyo'y mag-initiate. Okay? Kitagyo'y mag-initiate mga bana. Reminder na niya, kung naanis atong pamilya, present ni siya, kay daghan namatay asawa, ang atong asawa kasagara, namatay asawa nga, sa kasagara sa kalibutan ng asawa, karong panahon na, muubay murag strong personality ba? Unya, sila po'y highly educated. Muna usahay nga, ilan na lang sa yun sa yunon o usurp, ang power na itong bana? Oh, di ta magpabayot-bayot oi bana. Ta magpabayot-bayot. Atong basahon ng Bible. Atong basahon ng Bible. Usahay kung mapadaog ka sa imong asawa, basa wa kay basa-basa sa Bible. Unya nagbasa kag Bible pero hadlok jud kasi imong asawa gyud. Okay? So, muna ay pinaka-reminder nga akong i-emphasize karong Dominggo ha, mga igsoon. Last
Be always hearers and doers of the word. It's far pleasing to the Lord Jesus Christ, mga igsoon. Kung dili lang ta kutob sa pagpaminaw sa iyang pulong sa mensahe, kung dili atong idu ang iyahang command, go into all the world and preach the gospel. Buwana na siya ang atong conclusion na to. Manghinaot ko nga, kita dili lang hearers. Dili lang kay paminaw ra ta. Hangtod nga paminaw ra, nga madugay, paminaw, palapos ra, paminaw, palapos. White thrilling ang kinabuhi. Pero kung maminaw ta, unya atong ikinabuhi, unya atong ishare sa mga tao, wow, the result is very good. You can have the most joy in your life every day if we will do that doer as doers of His word. Magampo ta. Gamhanan og may gugmaon nga Dios, Amahan nga langit nun, salamat kayo Ginoo ni matahom nga kabuntagon Ginoo. Salamat sa imong pulong Ginoo. Tungod kay nasayod ako Ginoo nga ang gigawas akong baba karon dili akong pulong Ginoo, kung dili imong lesson Ginoo nga angay madunggan sa imong mga katawhan. Salamat Ginoo sa reminders nga imong gihatag ganamo Ginoo pinaagi sa imong pulong. Panalangin kami karon sa among pagsimba. Bless Dr. Rebaton as he preaches today. Bless every one of us. Amo sang giampo Ginoo si Pastor Emeritus Dr. Army Di Salva, si Ma'am Liberty Di Salva Ginoo sa ilang balatian karon. We are praying Lord nga imo silang ayuhon Ginoo in a manner Ginoo nga ma